See. Na isda day? 9 gramos. 9 gramos? Ngayon na lang, kaulag paon. Arang po na gabi eh. Arang na gabi eh guys. Mura gajog tag mamiso ag tulo sa ulan. Adyo gani kay nakalaod sila. Nana mo labasiro oh. Nitumod na si Alvin og si Aladdin, si Alex na lang og si Bert Senior. Si Junior marwa ka pang nagat. Kay ni duty guys uwan. Wa kauli. Na si Alex ug si Berto guys oh, ato makita. Layo pa kayo to sa laod oh. Galumba ang amahan ug anak guys oh. Kay gamaan ni guys arong uwana mang gabi eh. Isdaan baka taon, kabaw baka paon. Mao ginay pangutana guys ug mananagat. Kung mulaod, miyon po tag maka bawi baka in taon. Hala. Labay si Alex oh. Apil pod si Bert. Musakay ko ani guys kay mutana ako sa ilang isda. Wow. Isda balang. Katambak balang. Ay, madyo gani kay nakasakay ko. Wa mo ko ah? Lawom naman. Salamat sa Ginoo kay do nami isda. Sakay lang ko guys kay di man ko katabok ko dato kay lawom man.
Isdaan ka to si Alex. Ala. Garay. Pagkatuwa sabay. Abot man sa tunga. Way kuan doy kanang puwa doy. Bilin tag katong puwa bitaw nga. Nadikog mata bitaw pin lami kay sabuna. Bantog. Balantok. Iya. Satu bulaga sa tunga. Lain na to. Kilo. Kilo. Lista sa karon din kalenta. Size tanan. Dapat lay ko ingatan te. Wa may nangingatan atas bird. Allah kana og. Ana inoon murag 3 litro na. Orang to. Biar to ay dapat din. Pilin. Si abot ng 3. Dili sa masugot ug babutog. Oy, Balupig sa ug babot og 3 right. 2.8. Manong 5. Manong 5. Apa mo 5? Napa mo kito mo kilo to ano ganita? Uno 1/4. Uno 1/4. 2.8 uno 1/4. Lawara dayo. Yay! Nakasakay na kong pambot! Dang salamat sa pagtanaw guys. Bye-bye!